Hello mga guys! Nagdala kami nyo! Hello! Dali biya! Hello! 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 Tata! Biya! Tata! Tata! Karkar! Hello! Batik! Batik! Gina! Sakay! Hello mga bata! Tagdula mo! Hello mga kids! Inga, hello mga kids! Mama kids! Oh yay! Takar! Kids up! Pancake? Patik! Oh! Patik! Say! Come on! Batik! Batik! Ako yung bawa! Batik! Batik! Lucky! On! Tawa! Dia kecil! Lagi sebentar. Sakay? Uy! Dia kecil! Ag! Wow! Oh God! Si Bia, stop! Ay, tapos! Daw mga guys! Susunod daw. Sipo no! Sipon! Bia! Tawa, Bia! Hi guys! Daki! Oy! Hi guys! Hi guys! Pipit! Ay, narama! Dili lang! Bia! Pipit! Dili, Pipit! Pipit! Isultid! Hala! Gisa ka, ibina ako! Ay, taklo! Hangin! Ay, guys! Kunito! Ipay si Bia, pay! Naihan kita ibang kamera. Sakay na Bia! Sakay! Tarang kaya na si Bia. Iya, kakatig. Iya, datig. Oy, tadi babaan ni. Oh, maipit si Bia. Wala ba kayo yung sakay? Ay, maulay, mutay. Patay ka? Ano ka din ang libre tao na. Batig. Ate! Ate! Asa? Tato. Sige na. Kanay pita ka? Kanay? Awa! Tabi mo nga po. Yan ang hapon. Ano, sakto, ulan. Yeah, maglungan na may kahoy. Silid na may kahoy. Three, go! Kating! Por! Napor! Sakay lang po. Taman. Ay,
na lang mo. Butang mo mageta. Nina na. Ay, sa! Biya, pipi! Ana, sa! Ako na daw isa yan natin. Katamura Ana, din. ana daw. Ana, sa! Pa! Oy, ay. Sandali mo, Les. Bukang mo, Les. Pipi, pipi, Oo, nakakang kita. Ipilit ako na ang taro. Rugby. pipi. Suot man ako naghahapon. Baratuan ay, mga lang pa. Sa ikaw! Igo na sa mo? Igo na sa ako. Gapon. Sumagtan! Batig, batig, batig! Batig, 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 batig! Batig, batig, batig! Batig, batig, batig! Batig, batig! Ano ko na eh? Kaya po kulor alay. Ugaran na ako eh. Rainbow. Ugaran na color. Rainbow kayo. Rainbow. Laro makita. Uy! Laro makita. Pangayat man ninyo ni Duha. Sa naman. Ay! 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 Ay, sabo! Magkayat Five hapay! Wait! Oh my god! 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 Oh my gosh! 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 Online, Ines? Oh my gosh! Oh my gosh! Wait! Hey, galing ako dula ma! Sus, mabiliwa ito. Tiilan eh. Ugaran ko nga na masandal. Nindot tayo yung sandal gym ko kung di pa ano naman din. Ang ngayon na siya sa mga... Wow! Oh, pero... Tuwing na po ito sa no? Sobrang... Pipit! Pipit! Tara, pipit! Pipit! Hindi pa nga tayo yung sandal ni Sting. TV. Pipit! Ay, Bes! Hangin ba, Bes? Hangin! Samot na Sir, topi! na. Hangin ba? Ayaw na. Charge, charge. Ay, iyak ka. Iyak ka. Iyak ka. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh. Tabawa na. Huwag ko ayaw papaatin. Uy! Wait lang, kamusta, Tid? Kaya na ko'y gibuhat. Kamusta? Dula siya ako. Kabay. Ay, sabi ko rin tagla. Hindi na lang. Kita. Ha? Susi! Yakin mo natin. Sige. Sige. Oh! Yeah! Oh! Sa to agtuon atita. To igtuon ati. Teka. Ato agtuon ati. Ato agtuon. Ate! Ang gitara! Tanaman na! Mama. Ay, grabe yung kabro mo. Tara, sakay! Sakay biya! Ako, motor ako. Tamang baktas. Uy! Ay! Pato ba?
Kinlo nga. Laban namin. Danes, apila ko nga po Ayan. doon. Do, do, re, mi, fa, si, la, ti, do. Juan. Biya, nga nito yung sugo. Oh. Ano yung ibiya, bisa kayo dua. Mawag ka ba? Ya. Kamusta ate ka? Sabon, Ines? Beligya? Beligya, Nes? Ako daw, ang motor daw. Ha? Habibi? May example lang eh. Ay, sampol ka diha. Puro sampol. Kuha naman urun. Besi mo sabi kay magtrapo sa ako. Dali. Kinitin mo. Dapin sa dapin. Saan sa karton? Karton. Sila? 100. Eh, sus. Iya. Langoy. Habibi, wala ka. Atay, atay. Tawagan dito. Pero, Pipip! Pipip! agas. Dali, pipip! Mama sa loob. Sige naman na siya. Wala. Buka. Sigat ko itong pangkakalita sa Ines. Ito yung maghatag na siya. Dito ako tumalis ay. Lulun ko. Ay, ta! Ay, ta! Pipip! Ay, ta! Tapos na po na. Pipip! Ay, ta ba? Ako, pipip! Yes! Ako! Ano ka rin po? Ay, parapatak ko kasi patata. Ay, silpunan. Lali, langoy-langoy lang si Biyahon. Ilaw siya naman na. Tuyo lang na naglangoy-langoy. Lames. Danes. Mama, tira ka na. Yaw. Uli-uli, may lupa dito. Pagod na. Oh, pagod na. Talian na yung mama. Hihingan mo yung lugar. Balik tayo lahat. Awala ko na. Sabi ni mama sa paman. Oh, angkas. Ito. Dali. Very good. Dara na. Nindot yung pabibi na sa video. Pabibi. Oh, yay! Haya, bibi na dito din. Kaya nahaya, mangipit, mag-inom na kung ngaw. Haya, uy. Hindi ka sabon na eh. Dito kasi ka nakadura. Parang kadong muna kung gamit ang sapuna. Nagkuhan, kapat na. Bibinito. Ayun. Yes. Pang barata ba? Bumagay ko yung tayo ng palapatan mo. Magpatata na noon. Correct! Pipip! Ang ano. Pipip! Tanis pa tayo. Ito. Pagkakaya. Pipip! Dili. Pipip! Ah! Ang ginagamit mo. Ay, pipip na daw! Aw, bula-bula na mo! Oh my God! Gamit mo kung kuhan. Sige, siguro magsun. Hindi ko kagamit, anak. Patuloy may akong ibag mo. Chot! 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 Uy! Shoot! Yeah, yeah! Shoot! Entah. Ay, kadua. Pero dahil sa ako nakatupa.
Hadla. Ala, yung kong gift. Bia, git. Git, yung bol. Ate, tumuba na ko, ate. Ala, yung kong gift na. Big, kuhaon, be. Kuhaon ako, Bia. Kaman Bia. Bia, asa magmula? Kaman. Asa? Wala ka tuloy na. Ganun na kahapon na. Sa katukang sa kuwan. Nalipay dito ba? Puno ko ganun na kami. Bia! Nalipaya dyan niya. Bago ko rin ito. Wala ka. O patulaw. Ilang pala. Uwa, man. Ay, na yung pag-inintik. Hala, basa. Kau, hugas na si mama ka. Wash kau. Washing. Washing daw, washing. Wasing. Laro, wasing. Sudla, wasing. Mahulog. Washing. Wash. Yeah, bubu. Yeah. Sup. It's the bayou. Piping. Ah, laro kong motor. Uy. Biyayaheng. No, ito. Tinara mo, te. Oh. Ulitin mo, ha. Hala, si Papa, ma. Tuloy na to, Ted. Alright, third. Alright, third. Ayun, lang tuloy yesterday. Ato pa man ang tuloy yun. Ikaw, ready na. Mahuli. Aya! Aya! Ayun lang, pas mo sa dito. Hala. Yan, kandas ito sa ilalong sa ako na yung Bali nun. Bali. Wow! Bali lagi. Ada sila. Kalot ko niyo. Hoy, Torden! Kalot. Pero akong ipawildingan ng po tubo. Tama na? Uy! Paano na din mo na makumansi? Kadali, ako po na kung paano itong ilalong sa kuwan, ganangan. Ayuta na mag na kandas, kanduson kay, nga, wala na ba, nga tabon ito sa banga. Mga baby. Kaya kami ito ko ano. Mga silingan na baby. Kana, naman, kay mo po na. Baby ah. Kuwan, sabon. And live muna kasi kailangan ko maglaba. Bye bye guys. Yes, thank you.